Luto na ko si Kwan ron. Parts dito okay. Mingaw na po. Kwan niya ba? Isusturya. Pato ko lang. Uy, parts dito. Uy, parts. Sorry malagay. Suroy ko kay laay kay sabay ba? Wakoy kay surya. Saor mga. Ako mo sa mga god. Asa man imong asawa? Akong asawa, akong gipalayas. Ganun imo mang ipalayas? Wala no kay asawa? Bahala to si asawa to eh. Kapoy asawa to si panguhit ng gabi. Kuhit ra man kaha. Kuhit lagi. Maplas masya, mura sig manguwag. Mura ka. Kapoy kayo. Bahala to asawa to eh. Asa to? Dahil ba yato parts dito? Usa day mong portahan karon? Trabaho? Idot ra tag bato, ni usahay, palito ni usahay tangon. Na koy maayo nga naan parts dito. Dali ra kay kwarta eh. Dali ra ko kwarta ni. Pero sabot ta parts dito nga kini atong kwarta, atong limungan tong tawo ba nga mapatuok ng albularyo ko. Unya ugnay mga tawo nga kibaw nga albularyo ko. Ako babayaron sa kalibo. To nga ta. Okay ba ka? Di ba ka madaot na parts bilo? Di lagi ta madawat na kay ako bahala. Andad ko na ang trabaho karon kay labyanan ba dinhi. Ugnay tawo nga bulabay ini. Kunuhay ako katabalan. Unya pagkahuman mingon ka nga naayon ako kondisyon akong lawas maglukso-lukso ka. O sige. Kunuhay presido ako kang kabalan aron makatuo ang tawo nga manaman ko. Okay dong, plasta na ka dong. Unsay imong sakit dong? Ang ningilid. Piang din eh. Atay sa kay atong luto na to. Ani dapat dong? Ipanot pa ni piang dong. Nakautot ka dong. Gawas yung panot dong oh. Atay sa dong ha kay atong orasyonan dong. Kamuting balanghoy nga akong gisuroy, akong gibiligya ug gipakaon sa mga taong ginungoy. Okay dong kay ako sang haplasan dong. Kunan ako dong nga laway dong. Abularyo, suro akong ginataon na ng one at Naimeng surong susuri abularyo, suro na magpatambal sa nako. Maot ito ko na magkabayo sa akong sakit. Yes, gusto lang lawas. Ga abularyo lagi. Ako dolan di. Malong adlaw noy. Mayong adlaw dong. Nambal ka noy. Unsa day imong sakit dong? Nakukasapat noy. Okay dong. Doon sa kong tupad dong kay ako kang tambalan. Ako kang napaon dong ha? Imong sakit? Ay! Ako noy! Nay di sakit kay! Uni pa ko dong. Sorry noy, piki na paglikot noy. Basta lingkod kay para dita masikaran nimo. Kamuting balanghoy akong gisuroy kay akong ipakaon sa mga taong ginungoy. Okay dong. Ayo na na. Paabuta lang sunod si Mara dong, kamayo ra ka na. Gudi sa inyo ha. Kaya balik noy. Ang bayad ato dong, 1,500 yun dong kay puti mga tambalan na imong kahimtang dong god. Mahalagon noy. Yung nana yun na dong nga imong kahimtang, mahal doon na kay tukar doon na sa imong pagkatao god. Mahal noy. Ang importante, mahayok ka. Ay. Salamat, payayo dong. Sambut naman niya kung sakit. Di ba, susunod ka laryo. Sinangan na siguro ko siya. Baka bayad yung nagkinitas. Ako ito bawi. Yahay pe. Ayahay gini pre kay magtunga din eh. Ayos. Ano mga buanga mo? Dito ko giilat. Bawian akong kwarta be. Yung mga scammer mo. Okay kayo, pre. Okay, masuri. Okay kayo ang Petritos. Tagsita sinta ta. Okay ba sora? Batay pre. Mga animals mo, mga scammer mo. Mga scammer mo!